and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyom sa nagbangutang kasing-kasing. Nawa na ni Dongoy na siya. Nahubog na pag-ayos bino. Halos siya ragyoy nakahurot usak butilya. Sofia. Oh. Unsa iyang problema? Franco. Utang buot lang. Sultihin lang ko sa tinuod. May laing lalaki ang akong asawa. Mao ba? Sofia? Oh. Franco. Kung may nasairan ka, sultihin lang ko. Franco, wain taong ko'y nahibawaan? May nahibawan ka. Di ka lang mutugan ako. Oh, Franco. Sagdi lang. Dito ka pugson. Pero manginaot lang ko. Nasa akong pagbiya. Makahuna-huna ka. Kiunsa ko pag-insulto niya. Franco. Sa iyang mga pagsaway na ako. Sa mga puong nga iyang giluwatan ako. Mura ko kantila nga nahilis. Ug hapit ako. Dili makapugong sa kong kibating kay ubos. Pero di ko makahimo sa pagpasakit sa inahan sa kong anak. Franco. Andun ako, Sofia. Ug palihog lang. Ayaw pasagting akong asawa. Murag mo problema ko ini tungod kay may trabaho ra ba ko. Mao ba? Mo trabaho ko nya mabiyaan na siya nako diri. Kung mao, di lang ako siya biyaan, Sofia. Ayaw gyud Franco. Uban nilang siya diri. Kuan mo gikan ko mga unsa na lang oras mga alas 6 sa gabi eh. Pero alas 5:30 mo gikan ako tingali kay para di ko malate. Sige. Sige, Sofia. Atangan ko na lang siya. Abuton ako nga mawaswasan siya. Palihog lang ha. Ibilin ko nimo ang padlocks gate. Nya siratin taon ang bahay ha. Nya ilaksad ang gate. Sofia. Nya, Franco, sorry gid kaayo. Okay ra, Sofia. Sige ha, kay mag-ilis na ko ha. Padayon lang. Ingon og sakit kumot kita kung kasing-kasi ka nagtanaw kang Franco. Kibati ko ang tumang kaluin niya. Sadyang gipasakitan siya og sulti ni Kathy. Di taon madrawing ang naong ni Franco nga nagpaminaw sa gipanulting Kathy niya. Salamat na lang gyud gani kay wa gyud makapasakit sa Franco niya. Kay kung lain patong bana awa na murag nahurot na tingali kapangag ang ipon ni Kathy sa kumo ni Franco. Katug ano nagit kay ko nga si Mr. Martinez ang nalambigit ni Kathy. Pero di ba sa ko gusto nga ako may mahimong hinungdan nga mahunlak ang ilang pagpuyo. Mo na nga sorry kid Franco. Sorry. Franco. Sofia? Ato na ko ha. Unya, palihog ilak lang unya ang gate. O kung gutumon mo, ayaw mo kauwaw. Nay pagkaon sa lamisa. Nay kanon, nay sudan. Nay pinalagtob nga adobo diha. Unya, nay sinugbang isda sad. Ingon man inununan. Nag-utan sa kog Bisaya. Kaon lang yun mo ha. Salamat kaya. Pero ako'y mga sorry ni mo, Sofia. Nanaunsa man ka. Ayaw pa ngayog sorry, uy. Nakahasol mi nimo. Okay, ragid na. Wa kay angay kabalakan. Basta hangyo ko lang ha, isirado niya ang gate kung manglakaw na mo ha. Sofia. Si Papa. Hello? Hello pa, Franco? Asa na mo, oy? Nak, malangan pa ko. Nagpaabot ako nga makamata ni si mama ni mo. Ha? Ngano di ay? Naunsa di ay si Mama? Natog? Nahubog ug nakatog. Unsa? Naghubog si Mama? Unsa hinungdan? Ngano bang nag-inom siya? May problema ang imong inahanak. Unsay
problema ni Mama pa? Ako ang iyang problema. Unsa? Mao ka ng tinuod, nak. Pasabta ko no ko, papi. Ganong na problema man si Mama ni mo. Gusto nung gani siya makibuwag na ko. Oh no. Imposible ka na pa. Dili ko mutuwa na. Sagdi lang, nak. Iniguli na mo diha. Pangutan na unya imong mama, ha. Unsay sana ko. Nganong makibuwag siya nako. Pa. Nag-away mo pa? Wa man. Unsa man di gibuhat ni Mama diha? Naginom man siya. Nya, nahubog siya. Kasi may iyang kauban og inom. Giubanan ko lang siya, kaya nasuko man og di ko mo inom. Pero siya ang nalabihan. Kay daghan kay siya nainom. Nga naman, unsa mahinungdan nga naghubog siya? Wa siya po trabaho. Di man kuno to siya mo trabaho. O tuwa na ganito yung kauban si Sofia. Di aman may isa ilang Sofia ron. Ug si Mama? Diya sa sofa natog. Pabuton ko lang ni siya nga makamatanak aron makapauli na mi diha. Apason ta mo pa. Ayun na, nak. Diya ka na lang. Pero pa Franco, Diha na lang lagi ka. Ako nalay daan ni mama nimo diha iniguli. gusto ko maklaro kining tanan pa. Magpaabot ko. Pagit siya makamata. Paabuton ko lang yan. Gusto. Tawagan ko lang si Bayotik. Ako lang ni ipakuha ni motor. Kay magtaksi na lang mi. Di may mo nga isakay na ako di siyang magmotor mi. Ha? Mo ba? Oh, okay. Ayaw ka bala ka ba eh? Apason di ka diha? Sige Bayotik, apasa ko diri ha. Kuha rin ako motor kay magtaksi na lang mi ni Kati. Ngano di bay? Unsa may nahitabo diha? Hubog si Kati, Bayotik. Oh, saman! Ngano man taon bay? Arin lang ta magsulti diri. Apasa ko karon dayon ha. Pagtaksi lang. Ripanan ta lang tika. Okay. Okay, bay Franco. Sige. Bye. Naghubog si Kati. Ano man? Sa may hinungdan? Dira akong pretty bay. Narang motorsiklo ni bay. Sudlo na ko siya sa ilang Sofia. Kamu orang duha dire? Asa Sofia? Tuwa na, itrabaho na. O si Kate? Nay, nakatuog pa. Uy, nga naman taon na. Hubog kayo. Pero basin og mawasan na siya karon. Nga nang naabot man mo dire? Giapas na ako. Ug wagi ko masayop. Dirigid siya sa ilang Sofia. O nga nang naghubog? Gusto na siya makigbuwag na ko kayo. Ha? Saman! Ay, Nya, unsa may hinungdan, bay Franco? wa na'y gusto. Uy! Baya, ingon lang anak ka sayon, bay? Tingalig may gipuli na siya nako. Unya. Saman, okay ra ka? Bayotik. Uy, ay sa palabi, bay Franco, eh. Unsa ka, abnormal ka? Ha? Sugot lang ka? Iatakan imong katungod. Ihabong para nimo sa bintana, mayo pa. Oh, Bayotik. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!